Right sana dong. Salamat dong. Kuyawan na lang butong eh. Silver magkulor. Ayan, kinibuhay ay umantay trip ani bay. Sa minindot ani. Manumbag akong tao bay. Sino maligyan mo boss? Ah, grabe sad ka eh. Pati ka ni wa kaila. Taga bukid ka. Siyempre butong. Pila pa kilo na niyo? Kani pila na ini. Mahala po na lang sa gatos uy. Maligyan imong di ka Ang isa lang sa gatos. kilo, isa ka sa gatos. Isa ka Isa kilo. man ang ligyan ay. Maligyan imong di ka gusto. Lakaw dito be. Labayan ti karon. Maligyan jud ko, maligyan jud ko, maligyan. Dito lakaw dito. Maligyan jud ko. Ni nagbatasan ni tuhanan ni. Ako tuhanan ako jud gihagit ba. Mura jud brato yang butong asab yang mahala. Tanawon to yang gakuan jud. Ako yung mangitag butong. Sus, kana mga customer jud niya ba sa kuha na madto. Lagi naku bakakon. Toryo! Tor! Tor. Sama ikan. Likod na likod. Saman. Lain mo yung inihian bay. Ano di? Noon sa di ka? Lain yung ihi bay. Murag. Parang musihok ka ni. Green ang kulor. Saan na ko na? Wa mo ko bolo. Sa tambalan na. Pagitay ko sa kanto ka. Basta namaligag butong dito. Ay, lain Ay, ka sige iya. ah. Ako tag lubiyani bay. Suya jud ko tong tuhanan to ba. Mahal pag baligya. Ngita jud og lubi karon. Baligyan og barato ba para mga customer sa kuha mo adto. Lubi! One eternity later. Ah! Kuha jud oy. Ah, kwarta jud ko. Ayan, man. Tay. Tay. Pwede mo unta na tay. Dito yung nimo. Asa dapat na maligag butong diri ah? Pero kabalo dong, tistingi lang dito sa unahan. Sige tay, lamat. Gino. Sama dong. Unsa ba di ay? Maligya. Ay baligyan ni mo. Sin, dito ka sa Bacalano. Sin bitaw. Sama niya. Tabangan kayo, tabangan ka. Ah, kanilang isa. Kana paliw ka dito. Asa man eh? Kana dia. Kare butang dia, dia. Dire. Dia. Salamat dong. Kuyawan na lang butong eh. Silver magkulor. Ya, unsa niya? Ah, wa ka balon ni mo ni mga butong. Butong ni. Mo ni quality na butong. Ya, tagila man po na ya. Barato ra kini siya dong. Kita Mas mahal presyo kayo ni. ba? Dili uy. Barato ra ni siya. Ang presyo ano? Pareha ng pikas dia na. Bintara. Oh, kita na ka. Tuwa noy. Barato jud di pareha ng uban dia. Dong, dire ka sa kwadro ko dong. Ali dong, suso man ni. Dong, tag 30 ra na Darang. Dira ko tag 30 man. Tag 30 ra na dia. Barato kayo, tara. Sa katos may tanan ko na kanina. Eh, 30 ra oy. 30 ra dong. 30. Ah, diri ka. Diri ka. Sige talaga na. Diri. Dire na ka dong, 30 ra. 30. Gold pa ni gold. So 20 na lang. 20 Ay, dira ko tag 20 oh nya. Quality pa kayo ba? Oh, 20 na lang. Dira ko. 20 na lang. Dira may tanan. 20 na na, 20. Oh, 20. 20. Kani. Kani. Hahaha.